Hi everyone! So naami karon sa Moadto Strip Mall sa Dolho, Panglao, Bohol. Kay gi-invite me sa among cousin og dinner and maayo kay diri kay naay PWD parking or senior citizen parking no nga gialat so nakapark ta dinhang dapita being a PWD member. So, wala ray hassle ang pag-park sa sakyanan. And speaking of this strip mall, kuan po ni siya PWD friendly, senior citizen friendly, family friendly, kid friendly, kay spacious, no? And level ra pud ang floor, so wala ray tikang-tikang. And hayahay kay hindi dapita kay sa may unahan adunay white sand beach no para suroy-suroy lang didto magpahangin, stress free kayo ang feeling. And then napo ni sila'y magabi ilahang paandaron ilahang water fountains no sa may tunga, and tan-awar guni nga lugar no, so nindot suruyan unya di po ka magutom kay naglibot ra gyud ang mga kan-anan no, mga restaurants. Pili lang ka og asa ka mo kaon og asa ka mo inom, ana ba? Kwarta lay wala. So kung naa kay kwarta, aw suroy dayon dinhi kay kuan, dili jud ka magutman. And presko sad ang hangin kay dagat na siya dinha no. So among gipangita no among mga igagaw and naabot na mi diri sa beachfront. And for sure naa sila diri nananaw sa fire dance no, naay fire dance show dinhi dapita. So mo na no ang fountain, and then straight lang padulong sa dagat no. Libre la maligo diri no, pero wala mi nangaligo kay kanang medyo tugnaw. Kurog-kurog na gitani kung maligo pa sa dagat. Og unya sa tantong tanaw-tanaw sa mga tawo, di ara ang akong mga kaig-agawan, akong auntie dina nga amaze kaayo sa fire dance no.
Amazing kayo ang fireworks show no diri sa Moadto Strip Mall. And after sa show, syempre gutom na, nangita na og kan-anan. Unya kay nagkalain-lain man ning mga edad ani mga kauban nako na bata, na batan-on, na ay tigulang. Usa na lang gid ang tumong og tinguha adto sa Chinese restaurant kay swak sa panlasa sa tanan. Kaya ron walay mahay kakaon ang tanan, di ba? Ari Miss Imperial Dragon Chinese Restaurant. Top 6 urbani ng Carmen. Ha? Kumo oy. Sa inyong kanon. Dugay sudah kakaon aning mo kamu. Dugay kakaon. Oh.
Pag-practice naging chopsticks kuya. Yay! Naikutsara. Okay, aligri ka ini kay gisug-sug na mo sinang Carmen kay di mo siya ganahan gamit og chopsticks. Naa tuho poy kutsara. So mo na nino niabot ng among orders while waiting sa ubang orders. Mga anta. Huwag ba ka nagtanong sa garden na dito, Che? Pa. Yung tanong ko, karabansos? Kaya nag-abot-abot naman ang mga orders na mo. So, nangaon na gid mi no full swing. Pero, nagbuhat pa mi sa uban po. And, while eating, syempre, ang camera, wala may mo gamit. Gibot lang sa tubangan. Selfie video. Sa handumanan, sa kaawit nga namin diri sa Imperial Dragon Chinese Restaurant. Kaya talag sa ragid may magkita labi na nila ni Gigi, ni Dante o ni DJ no. Ikan pa silang Cebu. Dugay na pud silang wala nakauli diri sa Bohol. So banding sad mi diri. Taking advantage of the school break no sa mga kabatan-unan kay kung klase na mabisi na sad mi sila. Kunya samtang nag-edit ko ani nga video naka-discover na po kung pag-ung kuan no effects pwede man da ay i-fast forward or i-slow-mo ang mga videos. Napasensya lang jud po kay ignorante pa jud ko aning edit bisan pa og daghan akong videos pero I'm learning every day. Thank you for jud kaayo ni sa technology kay naa na di ini mga ingon ani no. And hopefully na ako'y time nga mag explore pa more no sa mga effects mga video kay ganahan kay ko anang mga ting mga edit ingana no. So hopefully naa jud ko'y maka-find akong time na makakat-on unsaon pag-edit og mga videos. Pero kasagaran di ko ganahan og kanang mga videos nga super kaayo nga edited no. Ganahan ko kanang natural lang kuan videos si DJ na may siya kay nganong nag-record ang cellphone nga wala may nagkuano wala siya kabalo nga nag-selfie video ko ana and then namuot ka kaayo ani mga editing apps karon no kanang editing tools nga kanang fast forward makahappy kay palmuot kaayo tiaw-bay magkaon ka nga perting paspasa. Ay, pasensya na jud mo kay na ignorante pa jud ko ani. Amazing. So ako pag gibalik Nice kayo ang akong gikaon nga cabbage no nga gisara man mo gigisara na siya nya gibutangan og daghang sili. Halang-halang ya init kaayo lami ka istutunlan labi na kay garat-arat pa ni akong tutunlan ya, padayon ni sa pagkaon ni ana no just enjoying the food the blessings no nga gilibre mi og panihapon natuk-an in taon si grandma sa kahalang sa cabbage. Dili di siya ganahan og halang. Okay, nahuman naman mi og nabusog na mi sa panihapon. Daghan kaayong salamat sa sponsor Gigi, Dante and DJ. And so nanggawas na mi. Dayon magpulagway dayon mi bihas entrance kay dili sa tanang panahon lagi may mag-uban, no? So thank you sa Imperial Dragon Chinese Restaurant kay nangabusog mi. Bye.